Mga kabisaya, mayong adlaw. Anya na pud kita sa ato ang pipila ka minuto nga pagpamalandong sa pulong sa Dios. Atong tagaan og pagtagad kining niya sa Proverbs sa chapter 1 verse number 7. Nga nag-ingon dinhi, ang kahadlok sa Ginoo mao ang sinugdanan sa kahibalo. Apan ang mga buang nagbiay-biay sa kaalam og pahimangno. Gamay ra ang gisulti bahin niini nga pahayag. Nasayod kita nga ang kahadlok sa bisan unsa gawa sa Dios mao ang kakulang sa pagtuo. Kining matanga sa kahadlok sa Dios magpahinabog matinahurong pagsimba kaniya, meaning respeto. Gani sa James chapter 1 verse number 5 ato mabasa, kung si bisan kinsa kaninyo nagkulang sa kaalam, papangayua siya sa Dios nga nagahatag ngadto sa tanang tao nga madagayaon ug wala nagatamay ug kini igahatag kaniya. Ang kahadlok sa Ginoo nagpasabot sa pagpasakop sa Ginoo ug sa iyang pagpadayag. Kung ang usa mahadlok sa usa ka butang, siya modagan gikan ini, di ba? O kaha magpasakop niini tungod kay wala na siya kapaingnan. Ang ulahi nga ideya makita dinhi kini usa ka himsog nga kahadlok sama sa kahadlok sa elektrisidad o kahadlok sa usa ka ginikanan nga mo'y hinungdan nga ang usa ka tawo molihok sa angay nga paagi. Ang sinugdanan wala magpasabot nga kahadlok sa Ginoo kanang emosyon nga tungod sa imong emosyon sa kahadlok nabiyaan ka sa dalan. Kundili kini maoy nagkontrolar nga prinsipyo sa kaalam. Salamat og ang Dios magapanalangin siyang pulong. Mayong adlaw kaninyong tanan.